and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Anastasia Kinsaka. Dili ka epektibo sa misyon nga gisangon ko nimo. Boss, ako na mo lakaw. Ako na mangita sa atas sa case. Ug kung kinahanglan rakrakan ko, kutob sa mga tao mo babag na ko, akong rakrakan. Hotdon kong patay. Ayaw kaya si Jay, ha? O, unsa tong gisulti mo? Ha? Kasakitan ko! Ayaw supaka ang gusto ko. Kung di ka gusto, ikayunahon ko pagpatay. Nagkasabot ka! Hala! Ngano, tita? Ipangita kasi mong amahan. Mong amahan. Ipangita kasi mong mama, oy! Bugnaw na ko ng gatas ngayong gisos, bibiron. Ayaw ka ko kumidyahe ingon ana, tita. Gipangita na si Jay sa iyang mama, auntie. Oo, ay, ipangita. Stilan, ako magigipangitaan niya. Misabat ko sa mo, tita, kay hasol giswina. Tabigis winas inyo? Tuwa pag yun, naghuwat ni mo. Unsa? Jay! Jay! Ay! May kahit ni Araday ka! Walay kulba! Unsay walay kulba, day? Milakaw na gyud sa wena. Mao ba? Wa na siwina? Mao pagi paglakaw, Jay. Unya, miuban si mama? Wa man, uy! Sira man to usang ako nakita. Mura man to siyag nagdali. Mao pa. Kung mao na, pakyas ang atong kilauman. Dili gyapon pakyas, dayan. Gino na may gipatang si Kap aron mo imusunod ni Wino. Pakyas gapon, Fanny. Ay! Nga naman? Mao pagipagbiya sa duha ka motor sa dihang migawas si Wena. Oh. Giahak. Naghagit gid sila. Jay, pasagdi lang ang kapitan nga mo ibugukod nila, ha? Pasagdi ang balaod. Bisamot na gid ang akong pagtuo nga naulian na si Wina. Ug kanang iyang pagka-amnesia. Iya lang gipahimuslan aron masodas giandam nilang taro. Why? Kadaghan na to. Masyad kitas gandam nilang taro. Pupauli-on ako ha. Susihon ako sa mama. Nganong wa siya makauban ni Wina. Oh, sige. Pag-amping sa imong lakaw, ha? Ay, ka-sweet na nilang duha pa niyoy. Ay, gil migasan ka diya, Carol. Bada ay! Kamugyod. Oy, paminaw mo. Bantayin ninyo ang ako mahal ha. Sige, adto na ko. Sige. Pani, tanawa, pani. Wala, oy, wamag yun ibuwag ni Dayan ang iyang pananaw kay Gioy. Dayan. Mayusab no kinisugot sa mama ni mo nga magdugay diri si Jay? Hey! Ay! Oh, Unas Ay, githawan ay. akong pugong sa akong konsumisyon! Hala. Aw, nagpaminaw ra di ay kanamo milay? Nagpugong ng jug ko nga dili ko kabanghag og tao ate. Aw. daghang kayong salamat, ma. Sa imong pagrespeto na mo. Ang imo magkangkalipay si Jay. Misabot na lang ko. Wa ka lang masayod, Anastasia. Nga sa dihang naghiskot mo kami niyoon, kagawason na kay ko aron sa pagbabag unta. Ha? Unsa? Mubabag ka kon maminyo sa dayan? Dili pa ko andam. Aw. Ay, hala, uy, baya sinang milay. Nga nung ikaw may mangandam, nga dili man ikaw mo ay kaslon. Di pa ko andam nga makig-atubang ni atong Roseng aron makigsabot sa kasal sa among mga anak. Diin magkagikan, Jay, oy. Ganin na ka itong nagpaabot si Wina ni mo. Nganong wa man ka makauban niya ma sa iyang pagpauli. Ay na, ambot lang atong babayhan na, oy. Nagigdahigda man to diha sa sofa. Samtang nagpaabot ni mo. Unya, kalit lang mi bangon kay murag dunay na hinumduman o misirit lang sa paglakaw. Mao ba? Mihangyo pag ganitong magpauban ako. Aron apason ka na mos ilang Anastasia. Unsa? Murag nausa na gid ang akong pagtuo ma. Nga wa na'y amnesia si Wina. Ha,
Doon na pa, oy! Ngano adto man unta ko niya apa sa silangan? Sa ato pa. Nahibaw gid siya nga doon na may relasyon siya an. Ay, kuha manggod, di manggod. Kamura manggod ko nung duha ang makita niyang magsige og koyog. Mautong naabot siyang hunahuna nga tingalig tuwa ka dito. Ambot lang ma. Ngano? Tinuod ba nga dito kas ilang Anastasia? Hoy, Jay! Nangutana ko nimo. Dito ka ba dahil ilang Anastasia? Didto ma. Ha! Nang hagit ka yun na ako, Jay, ha? Ha? Nang hagit na ka nako. Nahibaw ka yun nga wa ko'y gusto ni Adtong Anastasia. Unya mi adto ka yun. Ha? Imo lang gibiyaan si Wina. Di na ta makiskot ni ana ma. Ato yun ang hisgotan, Jay! Ato yun ang hisgotan! O kinahanglang buwagan ni mo si Anastasia, ha? Buwagigan! Ma, nalipay kay ko sa imong pagsabot sa among relasyon ni Jay. Sa ako nang gikaingon ka nimo anak. Importante ka na ako ang imong kalipay. Ang ako lang, kay paghikitan yun na ako ang kahasol nga imong bation tungod sa inahan ni Anang Jay. Labaw kong gikinahanglan karon ni Jay, ma. Labaw kang gikinahanglan ni Jay? Kay nga naman ko no? Tungod sa akong nakita. Oh, may nakita ka na sa... O ma, mo'y ako nakita si Wena. Ingon man ang iyang amahan. Ilang gipaantos si Jay. Ug ako nakita nga ako rin makaluwas sa lalaki nga mo'y makalipay na ako. Anak, Nakita ko gyud mang ilang pagpaantos ni Jay. Namatudan ko nga bisag gisakitan nagmaayo si Jay. Ako paghihapon ang iyang gihuna-huna. Ang ako paghihapongan, mo'y kanunay niyang litukon at tubangan ni Wena. unsay imong partisipasyon sa imong nakita? Ang akong gugmama, ang akong pagsalig ni Jay, mo'y makaluwas niya. Kinahanglan mo adto ka sa ilang wena. Aron sa ingon maluwas mo si Jay. Ambot lang ka, ma. Dili ingon ni Anang ako nakita. Naluoy kaayo ko ni Jay sa akong nakita, ma. Anak, kanunay kong giampo ang imong kabulahanan. Kinay ganing giingon mong tuga. Kadang makita mong umaabot. Nga wag yun ako'y gusto. Pero, nisugot na lang ko bisag supag sa akong buot. Pilit ko kinay gidawat. Pero mas gamhanan pa man ka kay kanako nga imong inahan ang naghatag sa maong tuga. Wa na ko'y mahimo. Ang kanunay ko lang giampo nga unta. Dili ka lang mag-antos. Nga dili ko gustong makita nga maligo ka sa kaugalingon mong dugo aron pagsalbar sa mga anak sa Diyos. Wa ko makasabot. Nganong makalusot pa gyud si Wina sa mga tao. Nga akong gipabantay niya. Tingali kap. Ako mo gikinahanglan aron masakpa na ginato ang amahan ni Wina. Ikaw? Ako mo gikinahanglan ni Wina. O kung iya kong paubanon sa ila, ato na masayran kung buhi pa ba ang iyang amahan o patay na. Irisgo mo ang imong kinabuhi. Daghan ang mga kakulian sa atong mga plano, Kap. Kung mag-inusara ko tingali, mo na nahigayon nga matubag na ang atong mga pangutana. Tingalig dili mo sugot si Anastasia. Ako lang sa pasabton. Unsay mahitabo sa inyong relasyon kung mahog ka na hinuon sa laang ni Wina? Tabangila ko ninyong ampo, Kap, nga dili maguba ang among relasyon ni Ann. Si Ann rakid ang tanan alang nako. Nakita ko ang imong kamatinud-anon, Jay. Ug ako may unang mahinugon kung dili mo magkadayon si Anastasia. Unya, Kap, imo na kong gihatagan og pagtugot nga mo'y maniid kang Wina. Wa ko'y mahimo, pero kinahanglang magbantay ka. Buhaton ko ang tanan, Kap, aron mulampos ang atong plano. Kinalandamon ko na akong armas. Ingon man mga bala. Karong taon-taon na, mga but na ako mga tao mauban ka na ako sa Mumbai. Kadagang kong armas, anak. Kinahanglan makatuon ka sa paggamit din eh. Unsa? Kinahanglan makamao kang mupatay og tao, Wina. Kinahanglan yun? Unya, di ko mapriso. Anong mapriso ka man? Nga doon naman tayo kwarta. Kung dili madag padangog ang mudakop nimo, musibat kaglayo.
Unya na kang balik din kung malinaw-linaw na. Pero karong gabi pabilin ka din Gabi rin man lakaw. Kinahanglan makuha ko ang akong kwarta. Aron mapunan ko ang akong negosyo. Uy! Ngano ka, sister? Kanina yung ko nakabantay ni mo nga nagsige ka ginuktok. Ay, giunahuna ko lang unsay. Unsa kasampotana sa relasyon nila ni Anastasia ug ni Jay. Uy, di ka angay maghuna-huna ni Ana Milay, uy. Kiwa gyud kay problema ni Jay. Mahimong wa ko'y problema ni Jay. Pero ang iyang inahan, o si Anastasia mismo. Oh, nga naman di si Anastasia. Nagtuo ka ba di ay nga dili problema ni Anastasia ang iyang talagsaong gahom? Unsa ka man, uy. Nga naman problema man taon kas talag sa gahom ni Dayan, uy. Di ka pa ano? Magapangandam ta sa gayon nga dunay makita sa Dayan. Unsay mahitabo kon mismong kahimtang nila ni Jay ang iyang makita. Dahil na unsa ka ba? Uy, wag yung kumagasabot ni mo, Milay. Simbakog maminyo silang duha. Unya makita ni Anastasia nga giluiban siya ni Jay. Nagtuo kang dili makunahuna sa paghikog ang akong anak. Ops. Bad na. Og ayaw panimbak ko. Kay kung sila yung duha sa Dayan o Jay ang gitakda sa kaygayonan nga magkadayon, wag yung makapugong intawon. Maminyo gina sila. Ha! Unya, makigkumari rin ko adtong burukintang roseng. Aw, wa kay mahims. Basta iampo ko ate, nga unta, mawa sa unahuna sa akong anak si Jay, nga iya kining malimtan. Kap. Oh. Gituman gyud nimo ang imong gisaad nga maniid ka dinhi sa bahay nila ni Wena. O Kap, Jay, doon na sa ko'y gustong tinuon sa pagkababae niya ng Wena. Wa na ko magtuo, Kap, nga may amnesia pa si Wena. dili ko ikaw lalison ni Ana, Jay. Bantay, Kap. Doon ay mga anino ko na matikdan. Unsa? Kap! Naigo ka! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!